Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon, kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat lang ako nga ang pulong sa Ginoo maoy atong dalan, maoy atong kinabuhi. Samtang maglakaw ta dinhi sa kalibutan, aduna kitay giya. So, atong tun-an ang pulong sa Ginoo o karon sa dili pa kita magsugod. Magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon gihapon. So daghang mitabang nato o dili nako ma-mention ang tanan nga mitabang. Apan nahibalo na mo kung kinsa ang mitabang sa atong Bible study. Magsugod kita pinaagi sa atong pag-ampo. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong balaang pulong nga maoy among suga dinhi sa kalibutan. Ginoo, daghang salamat sa kinabuhi ni San Pablo nga nahatagan kami prinsipyo nga bisan pa nga kami imong tawo apan makatilaw gihapon mi og kalisud sa kinabuhi. Apan sa bagyo sa kinabuhi, nabilo kami nga ikaw nag-uuban ka namo. Ginoo, hinaut-unta nga kami magauban sa ubang mga tao na wala pa mahibalo kanimo. Hinaut pa usab nga ikaw ang angkla sa among kinabuhi. Ginoo, uban ni kami karon, ikaw lang ang tinuod namo nga maestro karon. Hinaut pa unta nga ang Espiritu Santo mao'y mag-abre sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Gamay lang nga katong uban nga wala makasugod sa atong Bible study sa libro nga gisulat ni historian si Dr. Luke, si Lucas. Naa kita karon sa kapitulo 27. Usa na lang ka kapitulo mahuman na ang libro sa mga buhat nga sinulat ni Dr. Lucas. As a review para mahibaw nato kaing kita gikan nga sa pagsugod yun sa Kristyanismo, ang atong Ginoong Hesukristo ga saad ga sugo nga ang pulong sa Ginoo isabwag sa tibuok kalibutan. Mao nay gihimo ni San Pablo. Ikaw ako usab gisugo nga ang pulong nga nasulat din sa Biblia atong isabwag. Kay walay laing mga butang, walay laing mga pulong din sa kalibutan nga kita maluwas kundili ang pulong lang sa atong Ginoong Hesukristo. So, sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo, 120 ang iyang gisugo sa unang panahon. Apan dili lang kini sa mga 120 apan kitang tanong usab ang 120 nakadawat sa Espiritu Santo. So si San Pablo gasabwag usab sa maayong balita sa tibuok Asia Minor. Tungod sa iyang gihimo sa didto siya nagbisita siya sa Jerusalem, siya gipriso o gipriso usab siya gidala siya dinha sa Caesarea. Ang gobernador wala siya buhia sa 2 ka tuig. Paghuman ang bagong gobernador miingon nga ikaw misulti man ka nga aduna kay katungod nga ang muhatag og desisyon mao ang emperador sa Roma. So ikaw moadto sa emperador dito sa Italia. So dinhi atong mahibaw-an karon dinhi kita magsugod nga si San Pablo nagbiyahe na paingon sa west, paingon dito sa Roma, paingon dito sa Italia. So, abrihan nato ang atong Bible sa sinulat ni Dr. Lucas sa kapitulo 27. Basahon nato. Ang titulo ni ining
paragraph mao milawig si Pablo paingon sa Roma. So atong basahon, guys, mosunod lang mo sa atong pagbasa, and then na mga uban nga akong i-clarify, nga akong klarohon, maghatag ko gamay nga pagtuon sa atong gibasa. Mag-una kita sa verse 1, kapitulo 27. Sa dihang gikauyunan nga mulawig kami ngadto sa Italia, gitugyan nila si Pablo og ang pipila ka mga binilanggo ngadto kang Julio, usa ka kapitan sa Romanong kasundaluhan nga ginganlag kasundaluhan sa emperador. Explica nato ni Jutay. Dinhi sa versikulo 1, adunay pulong nga gisulti kami. Kinsa maning kami? Sa dihang gikauyunan nga mulawig kami. Si Dr. si Lucas. Mingon siya, miapil usab siya sa pagdala kay si Pablo dadon dito sa Roma. Miapil usab di ay si Dr. Lucas, ang writer, ang nagsulat ni ining libro nga mga buhat. So dinhi usab atong may bawaan nga ang kapitan mao si Julio, usa ka kapitan sa Romanong kasundaluhan, ginganlag kasundaluhan sa emperador. Kini siya usa ni siya ka leader, usa ka kapitan sa usa ka gatos ka kasundalo. Mao ni siya. Sa atong mahibaw-an sa Biblia sa Bagong Tugon nga kining leader sa usa ka gatos ka tawo, centurion, atong makita nga mga maayo ni silang tao sa nahitabo sa pagsulat sa Bagong Tugon. So dinhi atong mahibaw-an usab kining usa ka leader nga centurion nga maoy magbantay kanila. So may barko nga gikan sa Adramito nga andam na sa paglawig padulong sa mga dunggoanan sa lalawigan sa Asia. Misakay kami og milawig. Mikuyog kanamo sa Aristarco nga taga Tesalonica, usa ka syudad sa Macedonia. So duha ka amigo ni San Pablo ang miuban paingon sa Roma. Sa pagkasunod adlaw, miabot kami sa Sidon. Si Julio, atong mahibaw-an nga si Julio, siya ang kapitan, siya ang centurion. Maayo kaayo kang Pablo. O gihugutan o gitugutan niya si Pablo pagduaw sa iyang mga kahigalaan aron kahatagan siya sa iyang mga gikinahanglan. So, maayo ang relasyon ni San Pablo o ang kapitan o ang centurion. O gihatagan siya kagawasan nga magsuroy-suroy, magbisita sa iyang mga amigo. Ang buti pasabot, kadung mga Kristohanon nga siya ang nagsabwag sa maayong balita mahitungod ni Hesus, mga Kristohanon ni sila. Dinhi atong makita nga kining mga Kristohanon nakita nila ang kinabuhi ni San Pablo o kay Baloga ilang gitabangan si San Pablo nga matagod og mga pagkaon kay sa unang panahon god. Ang mga binilanggo sila ang magpakaon, ang ilang mga pamilya ang magpakaon nila. So kining mga Kristohanon na feel nila, nabati nila ang kalisod ni San Pablo. So sila mitabang dayon. Kini usa ka dako kaayong prinsipyo sa mga Kristohanon ang sumusunod ni Hesus, nga kung may makita kita nga igsuon sa pagtuo nga nagkalisod, atong tabangan. So maayo ni kaayong principle nga atong nga dili nato malintan. O unya mipadayon kami sa among panaw og tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipaingon kami sa nasalipdang bahin sa pulo sa Sipre. So kadaghanan sa gisulti
ni Dr. Lucas, ako ning naagyan sa barko pa ko sa unang panahon, mga 50 katuig na ron. So interesting kaayo na ako ni kay kining mga lugar ako pa ning naagyan. Versikulo 5, milabang kami sa dagat at bang sa Cilicia o Pamphylia o miabot sa Mira sa Lycia. Didto ang kapitan nakakita og barko nga gikan sa Alejandria nga moadto sa Italia. Busa iya kaming gipabalhin sa maong barko. So kining barko nga gikan sa karon ang ngalan Alexandria, Egypt, sa Ehipto ni. Sa Binisaya giingon nga Alejandria. Nakaadto po ko dinhi. Nagdalami og corn grains, mais gikan sa Texas, gikan sa New Orleans, and then among gidala didto sa Alexandria, Egypt. Milabang kami sa dagat, versikulo 5. Milabang kami sa dagat at bang sa Cilicia o Pamphylia o miabot sa Mira sa Lycia. Dito ang kapitan nakakitag barko nga gikan sa Alexandria, Egypt, nga moadto sa Italia. Busa iya kaming gipabalhin sa maong barko. So kining barko nagkarga usab ni siya tingali corn grains, tingali mais ang gikarga ni ini. Nga kining barkuha ang gidak-on siguro mga 140 ka tiil og pagkahuman ang gilapdon mga 38 ka tiil ang mo ni barko nga ilang sakyan. Verse 7, hinay ang among paglawig sulod sa pipila ka adlaw ug tapos namo hiagii ang dakong kalisod miabot kami atbang sa lungsod sa Nido. Og tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipadulong kami sa nasalipdang bahin sa pulo sa Creta atbang sa Salmone. Namidpid kami sa kabaybayunan ug uban sa dakong kalisod miabot kami sa dapit nga ginganlag mga maayong dunggoanan nga dili layo sa lungsod sa Lasea. So kadaghanan sa unang panahon, mga 2,000 na katuig karon, kung magnabigasyon sila, magpadaplin lang sila sa baybay. Kay kulang sila, wala man sila daghang mga instrumento. So gusto nila nga sigurado og ang ilang barko dili man design sa mga dago kayong dagat. So sa verse 9, nagpabilin kami didto og dugay hangtod nga naabtan kami sa panahon nga makuyaw na kaayo ang pagpanaw sa kadagatan. Kay milabay naman ang adlaw sa pagtubos. Busa gitambagan sila ni Pablo. So niining versikulo 9 atong i-explicar og jotay. So miingon sila, nagpabilin kami og dugay ni atong dapita sa panahon nga makuyaw kaayo ang pagpanaw. So ug miingon sila nga ang kadagatan ug milabay naman ang adlaw sa pagtubos. So sa AD 59, sa 59 nga natawo si Jesucristo, ang adlaw sa pagtubos mao ni giingon sa original sa mga Hudiyo, Yom Kippur, adlaw sa pagtubos. Dako kaayo ning selebrasyon sa mga Hudiyo. So mao na may nahitabo ni anang mga adlaw usab Oktubre ni anang panahon na Oktubre, dili na gyud maayo ang pagnabigasyon kay mao ni panahon nga para sa tuwa ting bagyo. Og so kadaghanan ani dili na wala na mopanaw sa Mediterranean Sea. Moadto lang sila sa isang lugar, magpaabot nga ang winter mulampas na. So peligro gyud kay ning panahon na. Og adlaw sa pagbusa gitambagan sila ni Pablo. So si Pablo mitambag.
Mga higala, nasabot ko nga makuyaw na ang atong panaw. Ug moabot ang dakong kadaot sa atong karga ug sa barko ingon man sa atong kinabuhi. So si San Pablo naghatag og tambag. Usay matingala kita. Si San Pablo usa ka preacher, usa ka mensahero. Dili siya opisyal sa barko, dili siya marinero, apan mitambag siya. Iyang gitambagan ang kapitan sa barko, ang kapitan sa army, o ang tag-iya sa barko, dinha mitambag siya. Nganong makatambag man si San Pablo? Kay si San Pablo katulo na siya na lunod. Nakatilaw na siya og lunod. Nakatilaw na siya usa ka adlaw, usa ka gabi nga dina siya sa dagat naglutaw-lutaw. So naka-experience siya og nalunod ang barko. So naghatag siya og tambag. Verse 11, apan ang kapitan sa mga sundalo mas mituo sa gisulti sa kapitan ug sa tag-iya sa barko kay kan Pablo. It makes sense. Kay kinsa may ilang tuuhan? Si San Pablo o ang kapitan sa barko nga na-eksperyensyado kayo, ang kapitan sa army, o dina pagyud ang tag-iya sa barko. So si San Pablo miingon nga magpabilin lang ta dinhi. Kay peligro na kayo. Pero ang kapitan, ang tag-iya sa barko, miingon nga, moadto ta sa usa ka lugar, kay murag 60 lang ka kilometro, dali lang kayo. Kay didto maayo ang lugar nga kita makatago kita sa tingtugnaw, nga masalipdan kita sa dagko kay mga bagyo. Apan wala man sila motuo. Versikulo 12, ang dungguanan dili maayong dapit nga kataguan sa panahon sa tingtugnaw, busa ang kadaghanan miuyon sa pagpadayon, paglawig, o sa pagpaningkamot sa pagdunggo sa Phoenicia. Usa kini kadungguanan sa Creta nga nagatubang sa habagatang kasadpan o sa amihanang kasagpan o makatago sila dito sa panahon sa tingtugnaw. So kining mga eksperyensyado miingon nga moadto ta nang dapita, duoro na kayo og safety kayo. Kining lugar dili. So pero miingon si Pablo, dili na lang ta mo diretso. Kay naagi may tabo nato. Verse 13, misugod paghuros sa hinay ang habagat ug ang mga tao nagdahom nga matuman nila ang ilang laraw, busa giisa nila ang angkla ug namaybay sila sa Creta. So pagsugod gyud nga paglarga nila, gwapo kaayong panahon. So mingon silang maayo gining mahitabo nato, maayong paglarga. Apan kung makadungog kita, kung naay musulat nga maayo, and then moingon apan adunay gyud dili maayo. Apan wala madugay. Mihuros gikan sa pulo ang kusog kaayong hangin nga gikan sa amihanang sidlakan. Kusog kaayo. Mura ni siyag bagyo, mura ni siyag unos, kusog kaayo. Mihampak kini sa barko ug sanglit dili man namo masungsong ang hangin, nagpaanod na lamang kami. Kining sitwasyon na ni San Pablo sa dihang nagtrabaho pa ko sa barko sa unang panahon. Nakatilaw sa bukog daghang mga bagyo sa South China Sea, sa North China Sea, sa Pacific Ocean. Nakatilaw po ko dako kaayong bagyo. Kini makahadlok og husto. Kay ang balod mas dako pa sa imong barko. Og ang barko pila ka panahon nga murag malunod na gyud.
ang tubig naabot na sa atop o galisod na ang makina, so makahadlok ni. So sa akong pagbasa ni ini, ako usab nga mahinumduman nga dito pa ako sa barko, nakatilaw po ko og kusog kaayo nga bagyo nga makahadlok ni. Og ako usab nga mahinumduman, ako usab nga makita nga ang ilang barko gamay kaayo. 150 ka tiil, gamay lang kaayo ni. Ang barko nga akong gisakyan sa una, dako kaayo. Pero kung dako ang barko, dako usab kaayo ang mga balod. So, akong mahinumduman usab nga kadaghanan sa mga marino, nagtawag ni sila og daghang kaayo mga santos. Maluwas sila. Ang uban, gitawag nila si San Telmo, nga mooy mutabang. Verse 16, apan wala maduga. Verse 15, mihampak kini sa barko og sanglit, dili man namo masungsong ang hangin, nagpaanod na lamang kami. Wala na sila mahimo, nagpaanod na lang sila. Nasalipdan kami sa paghitungod namo sa habagatang bahin sa gamayng pulo sa Clauda. Unya among gipatigayon ang sakayan uban sa dakong kalisod aron dili malunod. Dinhi aduna sila gamay nga sakayan usab. Kay kadaghanan ang barko dili makaduol sa usa ka syudad, usa ka pantalan, o naalang sila gamay nga sakayan nga ipaadto dito sa pantalan. Dili pareho karon. And then verse 17, gikarga nila kini og unya ang barko, gihigta nila mga pisi aron malig-on tungod sa ilang kahadlok nga masangag sila sa kabalasan. Sa Syrtis gihipos nila ang layag og nagpaanod na lang sila. So dinhi atong makita nga lain kining barko kaysa barko karon. Ang ilang gibaat ang barko para dili maguba. So mao ni ilang sitwasyon nga gusto nila nga panalitag makabangga sila og kabatuan tungod sa ilang lubid nga gibaat. Posible siguro nga mabuhi sila nga dili maguba ang barko. Og ang layag, kung kusog kayong hangin, wala po kay mahimo. So wala na layag og wala na sila direksyon. Nagpaanod lang sila og asa dalhon sila sa hangin. Sa sunod pagayod, verse 18, mipadayon pagkusok-kuso ang kusog nga unos. Busa pagkasunod nga adlaw, gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa barko. So nasudla na siguro og tubig ang barko. So mauna nga dili sila gustong malunod, so ang mga kargamento ilang gipamalibay aron nga magaan. O sa sunod pagayod nga adlaw, ilang gipanglabay ang mga kasangkapan sa barko. So kadaghanan mga lamisa siguro, kung unsa pa to, ilan ang gipalibay usab para mugaan. Murag ang ilang paglantaw nga usana ni sa atong higayon nga basin og maluwas ta. Basin dili mapuno og tubig ang barko. So mao nang ilang gipanglabay para magaan. Sulod sa daghang mga adlaw, wala namo makita ang adlaw og ang mga bituon. Og mipadayon paghuros ang makusog nga hangin. Sa katapusan, nawad-an kami paglaom nga maluwas pa. Nawad-an sila. Very interesting kayo makilingaw. So, mingon sila sa sulod sa daghang mga adlaw, wala namo makitang adlaw og ang bituon. Kang ilang nabigasyon sa una, manahibalo sila og asa silang dapita tungod sa adlaw o tungod sa mga bituon. Pero wala may adlaw.
Walay bituon makita nila. So wala na sila kahibalo og asa sila paingon. Naya akong ipakita ninyo sa nagtrabaho po ko sa barko sa unang panahon. Bata pa ko kayo. Kadtong akong kana mga sobra sa 50 na katuig, sa 50 or maybe sa 60 katuig, na ako'y gikuptan mo na giingon nga sextant. Kanang sextant, mahibaw na mo kung asa min dapita among tan-awon ang posisyon sa mga bituon, sa adlaw, may balumig asa ming dapita pananglitan og naami sa Pacific Ocean, nabalumig asa dapita. So tungod sa instrumento o tungod sa gamay nga arithmetic, mahibaw na mo hain min dapita. Pero karon wala na karaghanan sa mga opisyal, mga navigation, wala na sila nagamit og sextant. Cellphone na lang. Cellphone, walay usa ka segundo o 2 ka segundo mahibaw na nimo hain ka dapita. Sa panahon na mo, mga 20 minutos siguro na apay gamayng arithmetic, so dinha among mahibaw-an kung hain mo dapita. So sila usab nagamit og tungod sa posisyon sa bituon o sa adlaw, mahibalo sila hain sila. Pero tungod kay tungod kay di nila makita, tungod sa kakusog sa ulan, sa panganod, wala na sila kahibalo. Murag wala ang ilang paglantaw, wala na pag-asa, wala na sila paglaom. Dinhi giingon ni Dr. Lucas, sa katapusan daghan na silang gihimo, ilan ang gipamalibay, ang kargamento, mga lamisa, mga baso, kung unsa patang uban, wala gyapon sila. Wala nami sa katapusan na wad-a na kami paglaom na maluwas pa. Nawad ang paglaom. Aduna ba'y panahon sa imuha o sa akong kinabuhi nga mawad-an kita og paglaom? Dinhi atong makita nga kinahanglan nga dili kita mawad-an og paglaom. Kung buhi pa kita, aduna paghihapoy paglaom. Labi na sa mga tao nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, aduna gyapoy paglaom. Verse 21, tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tao walay kaon. Naibalo ako ani. Sa among paglarga gikan sa Japan, paingon didto sa Los Angeles, California, sa United States. Kusog kaayo ang hangin, kusog kaayong balod. Dinay usa ka marino na bag-o pa, dili siya makakaon. Pila ka adlaw nga wala siya makakaon, na puti na siya kayo. Mao na kay kung kusog kayo ang balod, kadaghanan dili ka makakaon. So verse 21, tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tao walay kaon, mitindog si Pablo ug miingon, mga higala, kung namati pa lang unta kamo kanako og wala mo lawig gikan sa Creta, dili unta kita mahiagom ni ining tanang kadaot og kapildihan. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok, kay walay usa kaninyo nga mamatay, ang barko lamang ang mapildi. So naghatag siya og paglaom. Ngano man siguro, miingon siya, kay kagabi ang Dios nga maoy na nag-iyak kanako, og maoy akong gisimba, nagdalag anghel. Nga miingon kanako, Pablo, ayaw ka hadlok, kinahanglan mo atubang ka sa emperador, og ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. So
ang Ginoo nagpadala og mensahero nga walay mahitabo ninyo, og mingon siya, maluwas kamong tanan tungod kanimo. Tungod kaniya ang tanan, ang mga piniriso, binilanggo, maluwas tungod niya. Ang Ginoo gasaad niya nga walay mahitabo nimo. Ang Ginoo usab nagsaad kanimo kung ikaw ug ako motuo ug mosalig sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo, kita maluwas. Hatagan niya tag kinabuhi nga walay katapusan uban kaniya. O na nga bisag unsa pa kalisud sa kinabuhi, mosandig kita sa promise, sa gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga dili niya tabiyaan. Wala siya magsaad nga walay bagyo sa kinabuhi. Adunay bagyo sa kinabuhi. Apan dili ta niya biyaan sa kalisud sa kinabuhi. Kini si Pablo walay may tabo sa mga taga-barko tungod kaniya. Si Pablo nag-ampo sa tanan dina sa barko. Busa, mingon siya, busa, versikulo 25, busa, salig kamo, kay ako nagsalig sa Dios nga matuman gayud ang iyang gisulti kanako. So dako ang pagsalig ni Pablo sa Ginoo nga matuman. Ang Ginoo pasalig usab kanimo ug kanako. So motuo kita sa iyang gisulti. Apan may sa idagsa kita ngadto sa laing pulo sa pagka ika-14 ka gabi. So 14 duha sila ka semana nga gibagyo. Gianod pa gihapon kami ngadto sa Adria. Sa pagkatungang gabi, ang mga tripulante nakamatikod nga nagkaduol na kami sa yuta. Bosa ilang gisukod ang giladmon sa tubig, pinaagi sa pisi nga sa tumoy may gihigot nga pabugat, ug nasuta nila nga ang giladmon 50 kadupa o 20 kadupa. 20 kadupa. Og sa unahan og diyutay gisukod na usab nila og nasuta nila nga 15 na lamang kadupa ang giladmon. So nagkaduol na sila sa isla apan wala pa nila nakita. Tungod sa kahadlok nga madasmag kami sa bato, miariya sila upat ka angkla sa ulen og nagampo nga mabuntag na unta. So ang angkla ilang gihulog aron nga dili sila mabanggaan tong kabatuan. Ang mga tripulante buot mobiya sa barko. Busa giariya nila ang sakayan sa pasangil nga iariya nila ang pipila ka angkla sa dulong sa unahan. Aduna sila plano. Ang mga taga-barko gusto silang muiskapo. Musakay sila sa gamay sakayan para sila ang maluwas. Ilang biyaan ang tanan. Apan si Pablo miingon sa kapitan sa kasundaluhan ug sa mga sundalo, kung kining mga tripulante dili magpabilin sa barko, dili kamo maluwas. Bosa giputol sa mga sundalo ang mga pisi ug naggaid sa sakayan o gipasaglan kini nga ianod. So ang gamayng sakayan nga moiskapo unta, ilang giputol, ilang gipabayaan. Kay ang eksperto nga maluwas sila makatabang usab ang mga taga-barko kay sila nahibalo. So mingon si Pablo, ayaw na sila paiskapuhan or else mga matay kita. Hapit na katong mabuntag o giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya miingon, napulog upat na lang kaadlaw karon sa inyong pagpaabot ug wala gyud kamoy kaon. Bosa naghangyo ako kaninyo pagkaon aron kamo mabasgog kay walay mawala bisan usa ka buhok sa inyong ulo. So mo ni gisaad.
Unya mikuhag pan si Pablo, nagpasalamat sa Dios at ubangan nilang tanan o gipikas-pikas niya kini og gikaon. Og nadasig silang tanan og nangaon usab sila. Kapin sa kaming tanan 276 ka buok, daghan sila. Apil na mga tripulante, kapitan, sundalo ug mga piniriso. Sa nabusog na ang tanan, gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili mabugatan ang barko. Verse 39, sa pagkabuntag na, wala maila sa mga tripulante kung unsa katong dapita. Apan nakita nila ang usa ka luok nga may lapyahan ug mihukom sila nga ipasangad didto ang barko kung ugaling mahimo. Busa giputol nila ang mga higot sa angkla ug kini gibiyaan nila sa dagat. Gibadbad usab nila ang mga pisi nga gigot sa mga timon. Unya giisa nila ang layag dito sa dulong sa barko aron sila ipadpad sa hangin ngadto sa baybayon. Apan nahipunta ang barko sa mabawong dapit ug nasangad. Ang dulong niini miungot ug wala na maukang samtang ang ulin naguba sa dakong mga balod. So ang likod sa barko naguba na sa balod. Naglaraw unta ang mga sundalo, nagplano unta ang sundalo sa pagpatay sa tanang mga binilanggo. Aron walay usa kanila nga makalangoy ngadto sa baybayon ug makapuga ug makaiskapo. Unsa maning nahitabo niini? Nga patyon man ang mga sundalo, patyon man sa mga sundalo ang mga pineriso. Kaysa unagong panahon, kung ikaw ang gwardiya, makaiskapo ang usa ka preso, kung unsay sentensya sa preso, maunay mahimo nimo. O kadaghanan siguro ni ining mga piniriso nga ilang gidala, mga kriminal ni sila. Ang tuyo ani nila, nganong gidala dito sa Roma, kay sa unang panahon, aduna sila'y kalipay. Kami diri, usay, kadaghanan sa mga tao, ang akong kalipay magdulag tennis, o ang uban dinhi malipay sila maglantaw sa football, ang uban maglantaw sa hockey, malipay sila. Apan sa panahon ni San Pablo, ang Roma, ang mga Romanon, ang ilang kalipay, mao nga makita nila didto sa usa ka gymnasium nga ang tao gipakaon sa leon. Kita sa ang uban nato mga Pilipino malipay, mulukso, kung makikita sila ang ilang manok nakadaog sa bulang. Apan dito sa unang panahon, ang mga tao, mga Romanon, malipay nga makita nga gikaon ang mga tao, ang mga piniriso ilang ipakaon sa leon. So kining mga priso paingon ni sila, ipakaon ni sila. Mao ni entertainment sa mga Romanon. Nga gusto nilang patyo na lang. Apan versikulo 43, apan ang kapitan sa kasundaluhan buot moluwas kang Pablo. Busa gisanta niya sila, ayaw patya ng mga sundalo. Kay gusto sa kapitan nga maluwas si San Pablo. Kay mao ni plano sa Ginoo. Gigamit sa Ginoo ang kapitan aron nga maluwas sila. Wala gipamatay ang mga priso tungod kay kang San Pablo. Unya ang tanan nga makalangoy iyang gipauna pag-ambak o gipalangoy ngadto sa baybayon. Og ang uban gipasunod niya nga mag-abay sa tabla o sa bisan unsang gubang bahin sa barko. Sa ingon nakaabot kaming tanan sa baybayon. So miingon si Lucas ang magsusulat, ang mantigong mulangoy gipalangoy. Ang dili nagkuhag kahoy para masalbar sila. Kay bulog ka,
na ako'y ubang nahibawan sa una sa barko pa ako na ay mga tao nga marino, dugay na nagtrabaho sa barko, di gihapon maadi gumulangoy. So, mingon siya, mingon siya, kaming tanan nakaadto sa baybayon. Ang saad sa Ginoo nga silang tanan maluwas, walay buhok nga mawala, silang tanan maluwas. Maunay gisaad sa Ginoo. Ang giluwas, gusto sa kapitan nga si San Pablo maluwas. So tungod niya na ang tanang binilanggo nga ipakaon didto sa Leon sa Roma, naluwas usab sila. So unsa may makuha nato ni ining giistorya ni Dr. Lucas, nining biyahe ni San Pablo nga sila nakatilaw sila dako kayong bagyo. Ang Ginoo, bisag unsay natabo, bisag unsa kadako sa bagyo, sa unos sa atong kinabuhi, ang Ginoo misaad nga kung ikaw mo salig, mo tuo sa iya, aduna kitay kaluwasan. Usay dili nato na makita apan ang gusto sa Ginoo nga kita mosalig. Dili buot ipasabot nga sa atong kinabuhi walay kalisod, daghang kalisod sa kinabuhi. Sa akong edad nga 70 na siguro, sa sunod bulan nakatilaw kog kalisod sa kinabuhi. Apan akong gisalig ang tanan sa Ginoo. So ang akong encouragement kaninyo karon, bisag unsa kalisod sa atong kinabuhi, mulantaw kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya nagpakamatay sa imuha og sa ako. Misaad siya nga miingon siya, ako lamang ang dalan, kamatuuran o kinabuhi nga walay katapusan. Gahangyo ako kaninyo nga mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang salamat.